Kanang maong mga batasan mao na gisaway ni Kristo, mauna sila ang mga impiernohonon nga mga pangulo. Kusog kayong manaway sa ilang isig ka kunuhay leader nga sa ilang kaugalingon way paningkamot nga mahimong tinuod nga sulugoon. Sige silang kuntis-kuntis kinsay kinadaghanan og mitambong sa ilang rally, pero wa magkuntis kinsay kinadaghanan nilag gialagaran sa hilom. Mabati man gud nato kanang gialagaran nimo, di naman kinahanglan ako dito ko, ako'y gahimon ako. Kanang mga leaders o mga politicians nga magsigig angko nya butangan pag yung ilangan diha, mga wa na yayo kanang way ibutang nya dati daghang nakita nya way gibutang ba nya daghan kitag nakita ma-feel man nato kinsa gud tayo makalimod ana